As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Mga igsuon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, mahupay unta ang mga kasuko ug mapuypoy ug mapaubos ang garbo sa mga leaders nato sa kalibutan, labi na gyud sa nanaggubat karon nga mga nasod kay wa gyud mudaog ani pulos gyud ta pildi niya ato sang iampo ang atong mga benefactors at donors nga nagsigig tabang nato dinhi nga unta hatagan sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan nining mga adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Bubuhi Ginoo sa imong grasya ang among mga kasing-kasing aron maglikay unta kami kanunay sa mga pagpatuyang nga tawhanon ug magpatalinghog sa imong mga awhag nga langitnon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Oseas. Balik o katawhan sa Israel, sa Ginoo nga inyong Dios, kay nadugmo kamo tungod sa inyong kadautan. Andama ang inyong igsusulti ug balik sa Ginoo. Ingna siya, pasaylua ang tanan namong kalapasan ug dawata ang among pangaliyopo ug tumano namo ang among gisaad kanimo. Dili makaluwas kanamo ang Assyria, dili na kami mokabayo sa mga kabayo ug dili na kami moisip nga among Dios ang binuhat sa among kamot. Maluluyon ka ni adtong walay laing kadangpan. Ang Ginoo miingon, himuon ko silang matinuohon ug higugmaon ko sila, kay nahanaw na ang kasuko ko kanila. Mahimo akong sama sa yamog alang sa Israel, ug mamulak sama sa Lirio. Mugamot siya pag-ayo daw usa kadakong kahoy, mulipang ang iyang mga salingsing ug mahisama siya katahom sa olibo, ug mga limyon siya sama sa Libanon. Mamauli sila ug magpuyo sa silong sa akong landong. Mulambo siya sama sa tanaman ug mamulak sama sa paras.
og ang iyang alimyon sama sa bino sa Libanon. O katawhan sa Israel, unsa may makuha ninyo sa mga Diyos-Diyos? Dili ba ako may nagtubag sa inyong pag-ampo ug nagatiman kaninyo kanunay? Sama ako sa sipre nga lunhaw kanunay, ug ako'y naghatag kaninyo sa bunga nga inyong gikaon. Ang maalamon angay mosabot sa nahisulat dinhi, ug ang mas sinabuton angay masayod niini. Kay matarong man ang tanang paagi sa Ginoo, ug musubay niini ang mga buutan, apan mapandol niini ang mga malapason. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Usa ka panultihon nga wala ako maanad pagpamati. Giluwas ko ang iyang abaga sa karga, ang iyang mga kamot gilingkawa sa bukag. Sa kalisdanan misangpit ikaw, o giluwas ko ikaw. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Bisan wala ako makakita, gitubag ko ikaw diha sa dalugdog. Gisulayan ko ikaw didto sa mga tubig sa Meriba. Pamati o lungsod ko, ug paimangnuan ko ikaw. O Israel, dili ba ikaw magpatalinghog ka nako? Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Dili kamo maghupot ug laing Dios diha kaninyo. Ni magsimba kamo ug Dios nga langyaw. Ako ang Ginoo, mao ang inyong Dios, nga nagpagula kaninyo gikan sa yuta sa Ehipto. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia to my feet and the light unto
Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Didto'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduseyo. Busa miduol siya kaniya og nangutana, unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus, mao kini ang labing hinungdanong sugo pamati Israel. Ang Ginoo nga atong Dios maura gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong salabutan ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isigkatawo sama sa imong kaugalingon. Wala na isugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Hesus, husto ka na magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios ug nga wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglang magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing ug sa tibuok niyang salabutan ug sa tibuok niyang kusog ug kinahanglan higugmao niya ang iyang isigkatawo ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman ni ining duha kasugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunogon ibabaw sa halaran ug paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakaalinggat si Jesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag, busa siya miingon kaniya, dili ka halayo sa gingharian sa Dios. Ug wala na gayoy nangahas pagpangutana kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Kining suguon ta kasagaran gyud di kita kauyon mo na og magsige nagsinuguay diha sa panimalay or bisan gani dinhi sa simbahan or diha sa opisina, magsige na ganig sinuguay, magkagubot gina madugay og sa madali. Kamo sa inyong balay wa mo magsinuguay? Ha? Wa mo magsinuguay dito sa inyo. At tanawa og nagsige mo sinuguay, gubot gina. Naagyoy magyaw-yaw, naagyoy makasab-an, naagyoy malatusan usahay. Basta magsigig sinuguay. Bisan sa atong katilingban, magsigig sinuguay, madugay, magpinatyanay. Suguay mong silingan nga palimpyuhan ang iyang kanal, nga dili moabot sa inyo ang iyang kanal. Di ba? Sige mo ginawayaway, suguan ang imong isikataw nga balhina ng iyang sakyanan kay giparking dias agianan dias karsada, mapatyan gyud ka madugay. Maghan kayo ng nanay. Nakaroon si Kristo nihatag siya sugo ug maura ni sugo nga dili makagubot, mao ni sugua nga makahatag og tinuod nga kalinaw, tinuod nga kalipay, tinuod nga kalambuan. Maura ni sugo nga makasulbad sa tanang problema nga atong giatubang sa kalibutan. Mao ni nga gitawag ni niyag the greatest commandments. Pila man kabuk sugo iyang gi hatag. Sayon kay tumanon kay duha ra ka buok. Dinhi des kalibutan duha ra gyud ka sugo ang angay natong tumanon. The rest, pakapi na lang na.
O kung doon na pag-isugo aning kalibutan nga musupak aning duha, kana magkagubot gyud ta. So di lisod memorize bisan pagani ka ng 5 anyos makamemorize na ani, bisan gani ka ng 3 anyos nga bata makamemorize ani kay duha ra gud ka buok. Ako sa una gipamemorize ko anang multiplication table diri sa Luyos notebook. Kay pertim na kong buguas mathematics niya kay mag-i-announce man nga inig kaugma mag-exam tag multiplication grade 5 ko ato. Perti na kong memorize ana tudluan sa ko sa akong maguwang nga laki nga otros ang bugo. Siya kana naa dias luyo anang notebook naa di multiplication. Sige sa kong memorize dito perti masandaghanang kombinasyon diha. So na ganang 1 times 1 hangtod yun sa 9 times 10. Kuha na kapoy na memorization. Pero naka-answer yun ko. Exam 1 to 100. Kakuha kong 20. So may na lang. Kay katong primero 1 to 100. Addition. 0 man ko. 0 ko. Addition 1 to 100. Grade 5 na kuha na ha. Ting brightan ng inyong pare. Sige na lang. Ito na lang tong kalimtan kay total 20 raman sa kuha na kuantong. Pero kining sugua usa duha ra ni kabuok. Unsa man higugmaa ang Dios labaw sa tanan nya higugmaa ang imong isig katawo samas imong kaugalingon. Ikaw na ba? Tanaw na to ma-memorize ba ninyo? Ready? Go. Pwede na mo mga matay. Sinan nga ka-memorize ka ning suguap. Matud pa ni Kristo dili nakahalayo sa ging harias langit. Iyang giingnan ring lawyer, nga may lawyer din ni dool niya. Ngutan na kay kaning mga kuan god kaning mga lawyers ang ila anak balaod gyud nya kanang balaod sugo man na. Mo gina ilang tunan hangtod nga nangutana gid siya nga unsa man gyud kina tas-an na sugo or balaod. So balaod sa gugma. Ang root ko ani ang common ground is love. Nya kanang duha ka sugo the application of love. So in short, usa ra gid ay kasugo, love. Paghigugmaay or gugma. Kinsa man nato dinhi ang dili ka maong muhigugma taas ang kamot. No, pulos ta ka mao pare, madre ka maong muhigugma. Masakiton, dili masakiton, maiglawas ka maong muhigugma. Bata, tiguang ka maong muhigugma. Pobre, dato ka maong muhigugma. Professional, way grado ka maong muhigugma. Guwapo, guwapa ka maong muhigugma. Batignaw kamao sang mohigugma. Di ba? Kristiyano, dili Kristiyano, kamaong mohigugma. Hastang mga tulisan, mga kriminal, kamaong mohigugma. So kitang tanan kamao kitang mohigugma. So nana, establish na ang atong common ground. Anhi mo matter sa application. Unsaon paggamit ang gugma. Nakaron unsaon man paggamit ang gugma, matud pa ni Kristo, unahag yung higugma ang Ginoo sa tibuok mong hunahuna, sa tibuok mong kasing-kasing, kusog o kalag. Muna, ilingi ay mong tupad. Inakinsay imong higugma ang Ginoo o imong anak. Sige. Mata na. Kay usahay ra ba kasab-an na to ang Ginoo tungod lang kay nasakit ang anak or nasakit ang ginikanan nya gisigihan ni mugsugo ang Ginoo nga ayohon siya wa gyud maayo napun-an na hinuoglaing masakiton masuko ra batana wa na gihigugma na nato ang anak kay labaw nas Ginoo nayo ba nasuko sa Ginoo kay imbis nga stage 2 cancer siya na hinoon na stage 3 na hinoon.
Puwerte niyang paningkamot na gani uban, sige kog palit og slot nimo pader, nahurot na hinumi ka kanser. Hasta kuno iyang mga igsoon na nga kanser na, pero sige silang palit og slot. Yang saom na nimo ron, way ayo ning Ginoo, pero believe kay ko nila. Kini silang nag-text nako nga nangahurot kuno sila ka kanser niya. Sige na lang kuno sila magsugat-sugat ko kuno sila sa ospital. Mga managsuon, pero sige jud palit silang slot. Ana? Ang saman mo diya, naamoy kanser. Pamalit na mo daag slot, ay mo paghuwat nga makanser mo. Ay basig di na mo maulian. Pero believe kay ko nila, nganoan, ang ilang disposisyon na mga matay ra gid ta. Nindot na nga magpadong tas kamatayon kung itugot sa Ginoo nga ingon aning paagiha, nagsigi kuno sila higugmas Ginoo og sa simbahan. Nindot no? Kaingon ko labaw pa mos pari og madre. Kaya usahay ang pari og madre maratol magnanay kanser. Maratol pero sila sige lang yapog palit og slot. Nasa sigig pangutanan ako, pader, i-explain ragon ng imong slot. Pamina ko gikuyawan sa ni siya o makanser sa niya siya. Nako kanang slot, mao nay minimum donation nga among gipangayo para sa among projects. Parihaan ning SBF dag nga slot, tag 500. Mao na siya minimum donation nga atong gipangayo para makumpleto ang atong 38 million na project nga mao ang kumbinto ug ang uban dinhing pakapin nga structures. 500 ra, pero sa sige nimong palitan ng 500, tag 3 ka slots, tag 5 ka slots, makumpleto ang dako nga target nga 38 million project na kumbinto nang bayad na to diya sa yuta o kanang uban diyang development sa atubangan, mga bungkag na ganang atong atubangan kaya gitrabaho gabuntagay ra ba yung tao ng ato diyang mga workers, wa patoy mga tog buto baka to nila suyupi, pero kuan man kanang wa man sila mga tog gisuyupan nila og kape o pan atong tagaan. Ngano man, tungod dis atong paningkamot nga ma-improve ang simbahan. Nya nasa tay usa ka slot ng God's protection, healing and joy. Para sa atong pista o kaning atong Holy Week. Kuan sa na siya. Pila to na ka slots? 45,000 ka slots, tag 100 per slot aron makuha sa nato ang 4.5 million na expected nga atong magasto. Nya unsa may makuha nimo ana? Why item ang makuha nato? Grasya. Ang grasya sa unang slot nga tag 500 mao ang daily abundant graces. Ang kaning tag 100 nga slot ang imong makuha God's protection, healing and joy. Pulos ni dili mabayaran og kwarta. Mo nang grasya ang tawag ani, di mabayarag kwarta. Nya asa man na mutubod ang grasya sa atong paghigugmas Ginoo. So mo nay una ha, Ginoo gyud higugma. Ikaduha nga application gitawag na siya number 2 kay di ni siya pwedeng himuon kunwa ang number 1. Ang sa may ikaduhang sugo nga paggamit sa gugma, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Wa siya moingon higugma imong kaugalingon nya mo sa nay gamitas paghigugma sa imong isig katao. Ang isig katao higugmaon sama nga siya atong kaugalingon. Sige, murag natog na man na imong tupad, pukawa. Ing na siya, ako na kang kaugalingon. Sige.
ikaw na ang akong kaugalingon. You are myself. Nindota, no? Kanang silingan nimo imong ingnon, ako kang kaugalingon. Nya mo sa siya, same to you. Nya sa may imong buhaton kung ang imong silingan, imong kaugalingon, imong labayan og hugaw. Gusto kang imong kaugalingon, imong labayan og hugaw? Di, oy, manglimpyo, maganay ka, porti magani mo makapanglimpyo. Bisag gamay lang gani dinhing murag mumho imo mga nga naon. Mao sa na imong silingan, imo sa siyang limpyuhan. Nya ang imong silingan, unsa man, imong libakon. Di ka ganahan imong kaugalingon libakon, ngano mang libak man ka sa silingan? Di ba? Why gyud libak ka? Nya kun ang imong silingan siksi kayo, nya ang imong banag sigig tan-aw didto. Unsa may imong buhaton? Kasukan nimo. Ha? Ang imong bana baga sigig totok dito nya siksik istanan. Unsa man ka masuko ka sa imong silingan? Imong isipon nga mao toy imong kaugalingon. So mura ra sag ikaw mo'y gitutukan sa imong bana. Unya kay dito naman ni puyo ang imong bana tipon sa imong silingan. Masilos ka. Unsaon nimo pagkasilos nga mura ra man sag ika mo'y iyang tipunan kay mao man toy imong kaugalingon. Di ba? Ika mabuang mo sa taan. Mura man sa tag mabuang ana pero mao biyan ay tinuod ang pasabot ayaw tog kasuk-e. Kaluy-e. Kaluy-e. Kung nakasa ang imong bana o ang imong silingan o ang imong asawa o ang imong silingan nakasa pinaagi anang kalaway o kanang kaulag, adultery, infidelity, ayaw kasuk-e, kaluy-e. Muna diri sa atong unang pagbasa, nagpakiluoy ang mga Israelita. Kaluoy ang ilang gipangayo sa Ginoo. Ang ato sang ipanghatag, kaluoy, dili kasuko. Kay maliwatas demonyo. Kanindot unta kun mangayog kaluoy ang Ukraine ngadto sa Russia. Nya ang Russia sad maluoy sa Ukraine and vice versa. Pwede sag mangayog kaluoy ang taga-Russia ngadto sa Ukraine. Kay sa tinud-anay ang kinabag-ang katawhan karon sa Russia ug sa Ukraine ug sa tibuok kalibutan nangayo nagkaluoy ni President Putin o ni Zelensky, please, hunungan na in taon ang inyong gubat, purti na namo diring paita sa among kinabuhi. Ilisi in taon o gugma ang inyong pagsigig, pinatyanay diha. Nangayo nagkaluoy ang kalibutan karon sa mga leaders sa Amerika, sa Russia, sa Ukraine, Germany, France, kanang nagsuportahay ron diha. China, unsa pa di ang mga lugar nga mao'y nagsuporta aning gubat karong nagpadayon, nangayo nagkaluoy ang kalibutan bisan kamo diha bisan ako hunungan na in taon ning inyong pagsigi ug away kay dako nakaig-damage nangasira na ang gagmayng kompanya nawad-a nag mga pagkaon ang lamisa sa mga nagsalig in taon ni ining mga kompanya. Nangasira na labi na gyud ang mga export companies dinis ato. Shiki na kaayo ang ilang kinabuhi kay asa pa man kamo export nga wa na may mudawat kay naggubat man. Kaluoy sa kalibutan kay ang kaugalingon mo gihigugma dili ang silingan. Mo na nagpakiluoy na taron kaluoy ang atong ihatag sa alkansi ko pader og maluoy ko di gyud ka maalkansi. Kay matod pas Ginoo, himuon nako ang inyong kinabuhi nga musidlak. Mapuno na mo sa kalinaw, wa na'y panag-away. Mubanos na ang kalipay ug ang kahimsog sa inyong kinabuhi. Ang Ginoo ray makahatag ana, dili matod pa niya diri, dili na ta magsalig ni ining mga binuhat sa tao kanang idolatry. Nga mo'y makaluwas nato, dili ang Assyria, dili ang sa to, dili ang mga kabayo. Karon di sa tamingon nga mga tangke digira, ang mga missiles, ang mga sanina nuclear weapons, ang mga
fighting jets, mga fighting planes o mga fighting ng barko, ships, mga ligon kay natanawon pero di gid na makaluwas nato. Dili ang Armalite nga irakrak sa imong kontra nga mo'y makaluwas nimo, nga priso na hinuon o gani nga matay pang uban. Gugma kaluoy niya gigugma ang Ginoo kay mo'y naghatag aning tanan. Mura naman hanuntag mga iro nga gilawgan, nagbugno naman hinon, nangagisi na nung dunggan, nangasamad ng mga simod, imbis unta to makakaon, gabugno naman noos pagkaon. Gihatagan ratas Ginoo og kinabuhi, gitagaan ta aning kalibutan na nag-away naman hinuon ta, nagpatay naman hinuon ta nga di man unta ni ato. O na nga nangahimutang mga bugo. Diya ra ba to'y naingon ako, ikaw pa din ba, hingan kag bugo, utro ra ba sa kang bugo, nako bitaw. Pero arang-arang na lang ng bugo nga nakailag Ginoo kay mahimong wise. Arang-arang na lang ng bugo nga nahigugma sa iyang isig kabugo kay mahimo na siyang wise or bright. Kay kanang bright nga nagsigig dumot sa iyang isig ka bright, magpinatyanay na mahimo na silang bugo. Lingay mong tupad. Yung naon sa man ka, wise? Wise ka? Pangutan na. No, na. Muna nga, ingon des Kristo, maalamon ang imong tubag. Kay ni affirman, ni kuan ba, di support ang lawyer, tinuod na Lord. Labaw pa na kanang paghigugma sa Ginoo sa atong isig katao, sama sa atong kaugalingon, labaw pa na sa paghalad dito sa simbahan, labaw na sa tanan nga atong ihalad sa Ginoo. Ingon din Ginoo, you have a wise answer. Maalamon ka. So kana din nahigugma, bright na. Kanang di ka mong mahigugma, bugo na. O na, ako sa una, sige lang kong kahagbong, pero kay nahigugma man ko sa pag-eskwela, ani padayon kog eskwela bahalag bugo sa may hitabo. Sige na kog ka-honor pag high school o college. Dito ta. Antod karon honor gyapon. Nya, unsa man na? Ako din na. Dili oy gamitono na para sa uban. Na hinaut unta kamong namalit og slots, padayon mo sa inyong gugma sa pagpanghatag. Bahala nag-unsay sitwasyon sa atong kinabuhi. Kay way sitwasyon sa kinabuhi nga mubabag nato sa paghigugma sa atong isig katao. Way makababag ana. Way rason na makaingon kan, di ko kahatag sa akong isig katao tungod kay na ako'y daghang panginahanglan. Sa una, gaatiman kog amahan nga paralyzed, maguwang nga paralyzed, pamilya nga perting pobriha. Gamay kay kong income, tabang pa sa akong mga silingan, tabang pa sa simbahan, hatag lang yapon. Hinoon, maglakaw gyud ko nga usahay, wa na pliti, wa na say bugas. Wa ko kapalit anang refrigerator, TV, kanang lamisa, kanang mga lingkuranan, bisag kana na lang plastic, galisod kong palit ana. Way doorknob ang among pultahan. Ang bintana, way jealousy, butangan lagsako. Mora na akong kahimtang, isip tao. Pero daghan kog natabangan. Karon wa naman jud hinuon ko'y balay. Ako ba, personal, wa na ko'y balay. Way asawa. Way balay. Kana sang sakyanan akong gisakyan. Sa parokya man na, sa simbahan man na, di man na ako. Usahay ka na, sa driver man na. Wa na ginoon. Ang sa may hitabo, perti na ginong daghan na sa natabangan. Daghan ang nakabalay, nakayuta, daghan ang natukod. Tungod kay wa ko magtukod para sa akong kaugalingon. Muna kini inyong pamalit nga slots, adto ginipadong sa katawhan sa Dios nga nanginahanglan. Nindog ta. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa Dios nga naghatag kanato sa tanang butang tungod sa iyang dakong gugma.
Masaligon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan sa walay puas musangyaw sa gugma sa Dios ug sa isig katawo nga maoy kasing-kasing sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga dili unta kita malimot sa pagpakikitag kaluoy ngadto kanila nga kabus, sinalikway ug wala higugmaa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga atong tagdon ang matagtaw, uban ang kaayo ug pagtahod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga pinaagi sa malumong hikap sa Espiritu Santo, maangko nato ang mas halawom nga kaluoy alang sa mga masakiton ug sa mga idaran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teopilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang atong mga minahal nga mitaliwan na dadon ni Kristo ngadto sa iyang walay katapusang gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Diyos among amahan, tabangi kami nga makahigugma sa way sukod sama sa imong paghigugma kanamo. Busa dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Sa Diyos, ako karoon na makatapos sa pakikatubang nanako kamuyang Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang iniyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. dawaton unta Sa sa Ginoo ang Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo kaloy ipagsudong ang among gihalad kanimo aron makapahimuot kini kanimo ug sa kanunay makaluwas kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buhat sa kawarisma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan,
Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaigo ng iyong ngalan, uabot ka na mo ang imong harian, patuman ang imong pagod, dinhi sa'yo may sa langit. Ang kalangon na mo sa matagal na, ihatag ka na mo karong adlaw. Lupasay luwa kami sa among mga sala. Sa mga nakasalakan mo, o dili mo kami itugyan sa mga pagsuman. Inunuan luwasan kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ay mo mananging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mokalawat kanimo, apan pamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo.
Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. Magampo kita, bubuhi sa imong gahom, Ginoo, ang among kalag ug lawas, aron sa among pagkalawat nining santos nga misa, among madangat ang hingpit nga kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga kalipay. Nga mahitabo ra ni kung magsigi kita gamit sa ortuman sa sugo sa gugma. Sa ito'y saon to paghigugma? Higugmaa ang Dios labaw sa tanan, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Nindot kay na. Salamat sa nahigugma nato ug namalit sa atong mga slots. Ang San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG nga slots, ang atong halin as of yesterday niabot na og 9,545 ka slots. Atong pakpakan ang namalit niini. Nya naapay 66,455 slots nga available. Niya sa ato sang special slots nga God's Protection, Healing and Joy or GPHJ para sa atong annual fiesta o sa Holy Week nga celebrations. As of yesterday, ang atong halin niabot na og 2,355 ka slots. Pakpakan sa nato ang namalit niya. Anaapay 42,645 slots nga available nga tag 100 pesos per slot. So, ayun kay dagan-dagan na taghalin. Kotobra ni sa April 29 or labing dugay April 30 ang atong pagpamaligya niining maong mga slots na special slots. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan,
ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.